Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga iskuda ni Kristo, may gabi ka natin tanan. Today we celebrate a very joyful feast, the solemnity of all the saints. Usa kini kaadlaw diha sa pagpasalamat ug diha sa paglaom. A day when the church invites us to look up not just to heaven, but to the people who remind us of heaven, ang atong mga santos. Ang unang punto ni natong kasaulugan karon mao kini. The saints show us that holiness is possible. Ang pagkabalaan mahimong posible. Sometimes we think holiness is only for priests, nuns, or martyrs. Pero dili lang di ay mao kana. Ug sayop kana nga panghuna-huna. The saints we honor today were ordinary people who did ordinary things with extraordinary love. Saints were students, workers, mothers, fathers, farmers, nurses, teachers, mga tao sama ka nato. Ang kalahian lang, they allowed God to enter their lives completely. Ang ilang mga kinabuhi, nahimong suga nga nagdanag sa kalibutan. Remember Saint Therese of the Child Jesus, who said, holiness consists simply in doing God's will and being what God wants you to be. Ang pagkabalaan mao kini, ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug ang pagsunod sa gusto nga mahimo sa Dios diha kanimo. So kung naalang ka sa balay karon, isip usa ka ginikanan para diha sa imong mga anak. Anaa ka sa eskwelahan, isip usa ka estudyante, o nagpakamatinud-anon ka diha sa imong trabaho, sa imong opisina, o asa ka man. You can already be holy if you do it with love and faithfulness. Second, ikaduha, the saints teach us to find joy in the Beatitudes. Sa Ebanghelyo karon, gisulti ni Jesus ang mga Beatitudes, kabulahanan. These words are not only promises, dili lang kini puro saad lang nga gikan sa tong Ginoo. Apan mao kini ang dalan padulong sa tinuod nga kalipay. The world tells us, blessed are the rich, the powerful, the popular. Mao ka lang giingon nato sa kalibutan karon. Nga ang katumbulahan, katong mga dato, katong mga gamhanan, katong mga inila. Pero si Jesus nag-ingon ka nato, blessed are those who love, who forgive, who remain faithful, even in their suffering. Ang mga santos, mga igsuon, nakasabot ni ini. They found true joy, not in money or fame, but in following Jesus with humble hearts. And that is why, bisag diha sa atong mga kalisod, they remain joyful and hopeful. Kita usab, bisag adung nakitay mga kalisod yang bisag gubang karon. Hinaot nga kanunay kitang maghimo sa mga santos nga ato ang mga example o ehemplo. Diha nga magmalipayon ug diha nga magmalaumon sa kanunay. Maybe today na kay mga problema, mga struggles diha sa pamilya, diha sa imong trabaho, o aduna kay mga balatian nga gisagubang o gidaladala. But like the saints,
we can still say, Lord, I trust in you. You are my happiness. Ginoo, nagsalig ako kanimo. Ikaw ang akong kalipay. Ikatulo, the saints inspire us to continue our journey to heaven. Mga igsuon, the Feast of All the Saints is also about our future. Heaven is not only for them. Ang langit, dili lang para sa mga santos. It is our own destination too. We too are called to be saints in our own way. Kita usab matag-usa ka nato, gitawag nga mamahimong santos diha sa atong mga pamaagi. Saints are not superhuman. They are real people who loved deeply. And God calls us to that same love. Diya sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong simbahan, o diya sa tanan nga nanginahanglan sa gugma sa Dios. Busa karon, we are reminded that holiness is not about perfection. It is about faithfulness to God. Ang pagkabalaan, dili kabahin sa pagkaperpekto, kundili diha sa atong pagkamatinud-anon sa Dios. It is waking up every day and saying, Lord, I will try again to love you and my neighbor. Ginoo, maningkamot ko aron diya sa paghigugma kanimo ug diya sa akong mga kaigsuonan. And even if we fail, let us try again. That is already the path of holiness o sainthood. Kung kita nagkalisod diha sa pagkabalaan matag adlaw, dili kita unta mo give up, mo surrender. Maningkamot kita. Let us try again. Mga igsuon, as we celebrate All Saints' Day, let us thank God for the countless men and women, known and unknown, who inspire us to live better lives. Let us remember that every saint has a past, and every sinner has a future. And that future can be ours if we open our hearts to God. So today, diya sa atong pagtanaw sa altar, imagine nga ang langit mipahiyom kanimo. The saints cheering you on, saying, padayon lang, be faithful, be kind, be holy. Heaven is waiting for you.